The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And the gospel must first be preached to all the nations. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan nga kung ikaw sa kamagtotoo, maghinulsol o imong isugid ang imong mga sala nga nabuhat, known sins, o gamita ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, gidapit ka sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga maduluwas, aron ikaw maluwas, ug nga ikaw makasalmot usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. Busa sa hilom magaampo kita. Let us pray. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Christ's name. Amen. Now,
Maayong adlaw kaninyo. Aniano sab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o nagapasalamat kita unas tanan sa Dios sa iyang panghatag kanato lugway sa atong kinabuhi. We are in good health, we are alert, with a clear mind, we are alive, we are still breathing. Tungod lamang kini sa kaluoy gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we do not earn it, nor work for it. Kay kining tanan grasya man. Ang atong pagatun-an nining adlaw pinalahi na usabog kini mao ang doktrina sa pagsakgaw, the doctrine of the rapture. Okay? Mao kini atong dugukan sa atong pagtuon niining adlaw. So if you are ready, ato kining sugdan. Unas tanan, ang laingan sa rapture mao ang resurrection of believers. Mao kini pagbanhaw sa tanang mga magtotoo. Now, dili malalis nga daghan pas mga magtotoo ato mga igsuon nga wa pagyud malamdagi o mapatinawi bahin sa sunod nga dakong tulumanon sa Dios sa kasaysayas kalibutan nga mao ang pagsakgaw, rapture sa in English. Now ato karong tunan kining doktrinaha aron sa paglamdag o pagpatinaw sa atong mga igsuong Kristiyanon niining labing gipaabot nga hitabo sa mga magtotoo, the most awaited nga mao ang pagsakgaw, otherwise called the resurrection of believers, which is the church. Okay? Kining maong kulba hinam nga hitabo sa kasaysayan, sa kalibutan, mahitabo lamang kini sa dihang makumpleto na ang pagporma sa lawas ni Kristo dinis kalibutan. Meaning, kung ang gidaganon sa mga magtotoo, makaambot na sa gikinahanglang gidaganon nga mao'y magakumpleto sa gitukod o giporma nga lawas ni Ginoong Jesucristo, the body of Christ, dinhi sa yuta. Diha sa kalit lang, mas paspas pa sa pamilok sa atong mata, mahitabo kining hitabuha. Quicker than the wink of an eye. Okay? 1/60th of a second kini mahitabo. Now, palihog abli ka ng imong Biblia diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16 ngadtos 17. Og kini nagkanayon sa in English ug akong basahon. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Now, kining pagsakgaw sa tanang mga magtotoo, this is true to all believers throughout the whole world. Okay? Sa tibok kalibutan kini. Ug kay kuhaon o sakgaw naman tang tanang mga magtotoo gikan ning kalibutana. Di man moingon ang Dios og nahala na human ako tao og ning kalibutana. Sige, hukman na lang nato ning tanang mga di magtotoo nga nahibilin din sa kalibutan. Dili moingon ang Dios niya na. You see, the interesting thing sa gamhanan nga Dios human niining hitabo nga ginganlag pagsakgaw ug ang pagsugod sa 7 ka tuig nga gitawag og tribulation period mao kini mo banos dayon ang panahon sa kasaysayan sa tao nga kanang panahon na mo'y kinagrabihan, kinagubutan, kinapaitan nga panahon sa tibuok kasaysayan sa tao. The worst period of mankind's history nga gitawag kini sa Binisaya og panahon sa kasakitan. Sa in English, tribulation period.
Now, human sa pagsakgaw, and the beginning niining 7 ka tuig nga panahos kasakitan, ang Dios mo pada din sa yuta og mga Hudiyo nga mga saksi, Jewish witnesses, sa gidaghanon nga 100 og kapatag 4,000, 144,000 Jewish witnesses. Aron kini sila ang musangyaw mo evangelize sa kalibutan, ug unya iyang ipadala pagyud ang duha ka dili katuohan apan gamhanan nga mga saksi aron sa pag-evangelize usab sa kalibutan. Abi nimo, sa di pa manaog si Ginoong Jesucristo dinhi niining kalibutan ug mga pundo ug magahuwat sa tanang mga magtutuo dias panganod, mao kana ang pagsakgaw ha. Sa di pa kini mahitabo, anay dako kayo nga pagpangbiya sa pagtuo sa mga katawhan. There's a great falling from the faith. Apan human sa mahitabo nga pagsakgaw, unya mo banos dayon ang 7 ka tuig nga panahos kasakitan, anay dako nga evangelistic crusade nga mahitabo dinhi ni atong planeta. Diha sa pinalihag 11:3, ang balang kasulatan nagakanayon, ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sud sa 1,200 ug kalim-an ka adlaw, 1,260 days. Karon kining duha ka mga saksi, dili kini sila mga simbolo lang sa balaod ug sa mga propeta. Wa ni sila magarepresentar sa daan ug sa bagong tugon. Kining mao nga duha ka saksi, tinuod yung mga tao, actual people. Musulti kini sila ug mohimo og mga milagro. Ug ang tibuok kalibutan, the whole world, mahibaw niini. Kini sila ang starring sa mga balita matag gabi sud sa maong gidugayon nilang pagsangyaw. Kasagaran sa mga katawhan mo ingon og wa man mi kailag kinsa ning duha ka mga saksi. Now, ako nagatuo base sa balang kasulatan nga kining mao nga duha ka mga saksi mao kini sila si Moises ug si Elias nga gipabalik ngari sa kalibutan. Now, himatik di kini. Okay? Naay mahitabo nga dako pag-ayong revival o ingnon ta pugkawng espirituhanon nga mahitabo din sa kalibutan nga pinanguluhan niya itong 100 o kapatag 4 ka mga Hudiyong ebanghelista ug ang starring gyud nga mga magwali, star preachers, mao kini sila si Moises ug si Elias nga gipabalik din sa yuta. Nga nakuha ba nimong hulagway ini? Did you get the picture? Now, nagatuo kita nga tinuod ni sanglit kining duha ka mga saksi nagkatukma. Kadaghanan niya ng mga hitabua na hitabo atol sa kinabuhi nila ni Moises ug Elias sa dinhi pa kini sila sa yuta. Ug abi nimo, mao kini ang nahitabo. Pananglitan, kadto si Malakay nga propeta mihimog panagna, he predicted nga si Elias moabot pag-una sa di pa mubalik si Jesus aron sa pag-andam sa daan. Diha sa Malakyas kapitulo 4, kini nagkanayon og sa in English, "Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse." Now, ang pulong sa Diyos nagkanayon
nga sa di pa mo balik ang atong Ginoong Kristo sa ikaduhang higayon, the second time, kini si Elias mo balik. Ug dayag na lang nga mo kalifikar kini nga mobalik kini siya sa di pa moabot ang panahos kasakitan nga usas mga saksi ug ang pagbalik ni Jesus kana may tabo sa hinapos nga bahin sa tribulation, the end part, ang iyang ikaduhang pagbalik. O ganiya pa, si Elias wag yun tinuod mamatay. Diba? Kaya nga naman, tungod kay si Elias, gipasaka man lang dito sa langit. Ingon nga ang duha ka mga saksi, ipasaka man dito sa langit. Naibaw ka ba mao na istorya? Kay kini kung duha ka mga saksi na nag-iya og susamang gahom sa pagpugong sa uwan. Ilabang pugnan pareho sa gihimo ni Elias dito sa Old Testament. Nahinumdum ka nga siya miingon nga dili muwan sud sa tulo ug tunga ka tuig gawa sa akong paglihok. Ug mo kanay buhaton niya ng duha ka mga saksi. Ug si Elias misangpit nga ihog ang kalayo gikas langit. Wa ka ba kaybaw nga siya ray propeta sa daang pagigsaad nga nakapadag kalayo gikas langit? Ug karon dito sa tribulation period, kini sila musangpit sa pagpadag kayo gikan sa langit. Ug ang Biblia nagasulti nga may tabo mangyud kini ug mulungtad kini sud sa 3 ka tuig ug 6 ka buwan ug mao kanay gidugayon sa mahitabong huwaw, drought atol sa panahon ni Elias dinhi sa yuta. So, I believe nga ang unang saksi mao si Elias, ang propeta sa daang pagkigsaad. Okay? Ug ang ikaduhang saksi, nagtuo pud ko nga mao si Moises. Now, natay pipila ka kaligunan nga makatuo ta niini. Si Moises ug si Elias, mitunga na kini sila sa usa ka higayon, sukad pa sa ilang pagbiya ning kalibutana. Sa kasaysayan o story of the Transfiguration, nahinumdum ka nga kini sila si Moises ug si Elias dinhay pagkikukabildo uban sa atong Ginoong Jesucristo o ang ilang gikukabilduhan may tungod sa kamatayon ni Jesus nga umabot. So, mao to higayon nga nagkahiusa to sila dito sa bungtod sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Ug busa, di na ikatanga ang ilang pagbalik pag-usap, di ba? Ug ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipreserbar sa lawas ni Moises sa tuyo nga pabangunon kini. Ang mga lawas sa mga saksi pabangunon usab. Ug busa, nagatuo kita nga ang duha ka mga saksi dinhi mao sila si Moises ug Elias. Abi nimo, kung mahinumdum ko ining mahina, murag manlimbawat ko akong malhibo. Ang labing inila nga propeta nga nabuhi, ang labing inila nga maghatag sa balaod nga nabuhi, silang duha in tandem, dinhi sa yuta. Kinsa nagawali bahin og paghukom ngadto sa nangalaglag nga katawhan ning kalibutana og kauban nila mao ang dili katuuhang mga Hudiyo nga mga saksi kinsa mipanaw sa tibuok kalibutan da ang maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Now, dihay nag-ingon nga dito sa tribulation period, pulos ngit-ngit dito, ingon man ngiob ug madulom ug way kahayag. Paminaw, si Moises ug si Elias uban sa 144,000 ka mga saksi o mga ebanghilista, kadto lamang sila ang nagada sa kahayag o kadanag. Taliwa sa kangit-ngit niya higayuna,
ang gamhanang Dios mupadala sa iyang mga saksi. Karon, samtang aniya din ni sa yuta kining maong mga saksi, kini sila mohimong mga panagna prophecies. Paminawa pag-ayo, paminawa pag-usab sa gisulti sa Pinadayag Kapitulo 11 diha sa versikulo 3. Sa in English naging kini, I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days clothed in sackcloth. Panaptong sako ang ilang gisulob. Now, ang Biblia nagkanayon, nga kining duha ka mga saksi, magasulob ingon nga nagbangutan as mourners. O niya, sud sa 3 ug 2 ka tuig, magawali kini sila bahin og paghukom. Dili uban og kalipay, kundi ubag kasubo. Not gleefully but sadly. Musangyaw sila, inubanag kasubo og mga luha. Sila musulti ngadto sa mga katawhan din is kalibutan og kung nagtuo kamo nga kanang nagpanghitabo ninyo dili maayo, matnguni ninyo kini. Kung di kamo maghinulsol, musamot pagyud ka na. Ano ilang isulti? Ang mga saksi, magasulob og panapton nga sako, sackcloth. Mutindog kini sila taliwa sa publiko nga mga dapit, ug muhugyaw kini sila ngadto sa mga katawhan sa kalibutan og maarang dawata ninyo ang inyong Mesiyas. Dawata maarang ang inyong manluluwas. Ang paghukom moabot nganha kadinyo kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag kamo. Ug dayag na lang nga ang Biblia nagasulti kanato nga dinha sila'y talagsaong gahom nga dili kasagaran ug kadto mo'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Unsa man nimo pagkahibaw nga kining duha ka tawo mga cook lang nga nanggitindog sa suok ug nagwali sama sa mga tawo nga usahay imo makita karong panahon na. Bueno, ang ilang naangkon nga gahom anaa gihulagway para sa atong kasayuran ug atong mabasa kini diha sa kapitulo 11. Paminaw nini pagayo. And I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna sud sa 3 ug 2 ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo ug makahimo kini sila sa pagbuhat og mga butang nga wa pay tawo ang nakasaksi niini sukad. Ang ilang pagwali nagdaog talagsaong gahom. Abi nimo, ako ni insulti ingon nga magwali, okay? Way tao nga buot muwali bahig paghukom. Ug way tao nga buot muwali bahig impyerno. Ug way taong ganahan musulti ngantos mga katawhan nga kung dili ni sila maghinulsol adto gyud ni siguro sila modangat sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Apan ato ra gud unang i-parking kini pangutanaha sa makadyot. Pananglitan og tinuod yun ni. Unya, kung unsay gisulti sa Biblia, tinuod yun. Nga kung atong isalikway si Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas, wa nagyulaing pagi. There's no other way. Nga si Jesus maoray bugtong dalan, kamatuuran ug kinabuhi, ug way makanto sa amahan gawas kon pinagi kaniya. John 14:6. Ug nahibaw kung tinuod ka na. Bueno, you can suppose it's true. Unsa man yung matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsa nahibaw nga kana tinuod. Ug wa gyud kini siya musulti ngadto ni bisan kinsa bahin niini. Nay uban nga nagaingon nga dunay mga kasimbahanan dinhi sa nasod
Ingon man sa tibuok kalibutan nga mohimo kining dagkong accounting o pagpanubag. Ilabi niyan itong mga pastor magtutudlo nga wa gyud nila isulti o sultihi ang mga katawhan sa kamatuoran about the coming judgment bahin sa paghukom nga umaabot. Now listen and get this. Sa matag usa ka pulong nga isulti ni Jesus bahin sa langit, siya nakasulti na 3 ka pulong bahig impyerno. Wa niyang pugni o likay kana. Wa siya mohingok pag ignore nini. Wa gyud siya moingon og di ko mutuog na kana. I don't believe it exists. Wa siya moingon niya na. Mas daghan siya gikapadayag bahin ini kaysa bahin og langit. Pananglitan. Okay? Sa akong kabahin, miagi man kog coronary triple heart bypass nga mga kawhaan na katuig karon ang milabay. Og diha ako'y maayo og batid yung cardiology surgeon nga midisdis sa akong dughan. Now suppose, kadto siyang cardiologist nako, kinsa bisag naibaw siya nga dinhi ko'y sakit sa kasing-kasing, musulti lang nako, you'll be all right, Vic. Di na ka maghinahanglag operasyon. Dili siya pananglit musulti nako sa tinuod kung kahimtang sa panglawas, ug ang grabe pa gyud, dili siya buot nga mahadlok ko o mabalaka ko bahin sa akong health condition. So ang pangutana, what could have happened to me? Unsa kay metabo nako kung wa pa siya musulti nako nga nanginahanglan kog coronary heart bypass? Do you know what I mean? So, if that's the case then, dili unta ngayon tong maong cardiologist to be in the medical profession. Di ba? He doesn't belong there. Mao man usab ang kahimtang sa tao. Patay siya espiritualmente, bisan tuod og buhi siya physicalmente. He is spiritually dead, although he is physically alive. Kinahanglan siya katambalan, he needs a cure. Kinahanglan siyang pahibawon, sultihan bahin sa tinuod niyang espirituhanong kahimtang. Kaya ang tinuod niyang kahimtang, he is lost. Nahisalaag siya. Na siya'y sakit. Ug kanang sakita gitawag og sala. Mao na iyang tinuod nga sakit. Nanginahanglan siyang tambal. He needs a cure to his disease. Ug ang tambal niya ng sakita, nagahuwat lang nga pagadawaton ug kanang tambala mao si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo libre nga gasa, a free gift gikan sa Dios nga Amahan. Naibawtang namatay siya dito sa krus tungod sa atong mga sala. Listen, and listen to this very well. Why lain nga tambal? There's no other cure nga nasayran alang nining sakit sa tao. Siya nga tambal maura si Ginoong Hesukristo. Sabta kini nga ang kaluwasan sa tao anaa lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. There is no other salvation kundili si Ginoong Hesukristo. Acts 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug diha usab sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12, Acts 4:12, ang pulong sa Dios nagkanayon og neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Klaro man na kayo. May hinungdan ang duha ka mga saksi inubanan sa 144,000 ka mga Hudiyong mga Ebanghilista atol sa tribulation period, kini sila magawali, magasangyaw ngadto sa tibuok kalibutan bahin sa sakit sa tao. Ug sila magawali bahin sa umaabot nga paghukom, ang kundili kini sila magausab silang una-una mo metanoeo, change of mind, or repent. They're
they're gonna wind up ngadto sa kapungot sa Dios. The wrath of God nga mauangon sa lake of fire. Linaw sa kalayo. Karon paminaw. Ang mga pastor magtutudlo, mga ebanghelista, o mga magwawali, magpadayon kini sila sa pagwali ug pagpahibaw sa mga tao may tungod sa ilang tinuod nga sakit nga gitawag og sala. Ug kanang sakita maganudnod kana kanimo dili magtotoo ngadto sa impyerno kun dili ka matambalan niya ng imong sakit. Apan aniya ko'y may balita. I have good news for you. Alang kanimo higala nga dili magtotoo. Aduna tay tambal. Tambal alang niya ng imong sakit. Kining tambala gitawag og dugong giula, shed blood ni Ginoong Hesukristo. Ug sa panahon sa kasakitan, tribulation period, mao gyud kanang panahon nga diin ang duha ka saksi uban sa usa ka gatos ug kapatag 4,000 ka mga Hudiyong evangelista mohimo niya ng maong pagsangyaw. Ilang sultihan, pahibalo ng tibuok kalibutan may tungod sa ilang sakit sa kaliwatan sa tao, ug nga ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo moabot na aron mo pahimutang na siya dinhi sa yuta sa iyang gingharian nga magalungtad sud sa usa ka libo ka katuigan, 1,000 years. Mao na giyong millennium. Ang balang kasulatan nagsulti nga kining atong gisgutang mga saksi magadag dili katuuhan nga gahom. Ilang ipahamtang ang mga kamatay, plagues sa English, o kini magakahitabo. O sa tibuok nilang pagtagad din ng kalimutana, sila mao ang mamahimong mga kampiyon sa pagkamatarong, champions of righteousness, o sa paghukom, batok sa masupilong kalibutan. Now, tingali mangutana kanini pangutana habahin nini. Nganong makaako man ang Dios sa pagbuhat nining iyang buhaton sa panghinapos sa kapanahonan nga paghukom sa mga masupilon o dautan. Ug ang counter o sumbalik ko nga pangutana niya na mao kani. Unsaon ug ngano pong di man siya makabuhat niya na. Unsaon man niya pagkamataro nga Dios kung magasudong o mustanbay lang kini siyang tan-aw sa dautan nga dili niya kastigohon. Diba? Unsa mang matang siyang pagka-Dios, kinsa angay natong simbahon kung igo ra siyang magsudong sa mga dautan nga nagpangitabo ning kalibutan. Karong panahon na, nagakinabuhi kita sa giingon tag parenthesis sa pasensya sa Dios. Apan nanay adlaw nga moabot nga matapos ra ang pasensya sa Dios ug ang kupa sa pagkadautan, the cup of iniquity, mapuno na kini ug si Ginoong Hesukristo ang maghukom sa tibuok kalibutan moabot. Yes, kining kalibutan na pagahukman. Ug ang Biblia nagpadayag nga human sa certain period of time, kining naaso yung mga saksi pagalutuson. They are persecuted. Ug niya patyon kini sila ug ibutang kini sila sa kadalanan sud sa tulo ug tunga ka adlaw. Ug samtang ila ng kuhaon ug hipuson ng ilang mga patayng lawas aron ilubong, kini sila i-resuscitate pinagi sa Espiritu sa Dios ug dadon kini sila sa langit. Ug buot gud unta kung mao'y muwali dito sa kadalanan human sa maong hitabo aron ikahatag ang pagdapit to give the invitation. Unya mahibaw-an na gyud nato nga kining duha ka saksi gidana nga sa langit, miraculously resuscitated, milagro nga gipabuhi pag-usab, ug mutindog lang ko uban sa pag-ingon og nakita ninyo, I told you so, giingnan tabaya mo. Karon paminaw mo ni ining akong ipahibaw ninyo. Unsao man nimo
sa paghilangit? How do you get to heaven? O unsa man nimo pagkahibaw ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas? Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga kining mga hitabua mahitabo dinhi sa kalibutan, ang matang usa ka mata, every eye, makakita o makasaksi sa pagkahitabo nini. Ang kada mata, ang matang usa ka tawo, makasaksi nini. Ang gitawag og resuscitation, by the way, dili kini pareho sa resurrection. Ang resuscitation ug ang pagsaka sa langit, ascension, ni ining duha ka saksi, makita gini kada mata. So, di lang kay maingon kinig local event, kundi usa kini katalan-aon, a worldwide phenomenal thing nga hitabo. Nagsulti ang Biblia nga sa diha nga patyo na kining duha ka saksi, ang mga tao nga didto niya ng tungura, mga lipay pagayo nga magsaulog silang mga piging, magparty ba? Magparty kini sila, they will have a celebration nga mura ning ilang pag-celebrate og panahos Pasko. Christmas party ba? Ug ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 10 na kanayon, ug malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ning duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinagi sa paghinatagay og mga gasa, kay gipaantos man pag-ayo ang katawan niadtong duha ka propeta. So mag-Christmas party ang mga katawan anang tungura. Mao ni unsa kang ilan. Maghihatagay kini silang mga gasa, exchanging gifts sa mga katawan. Mga lipay ni sila, pagsaulog tungod sa kamatayon ng duha ka saksi, kinsa ilang gituan nga nagahasol, nagasakit, o nagatulisok nila, ang buot ko ibasabot sa mga katawan. Abi nimo, kining mong hitabo, usa lamang kinis mga kasaysayan nga atong mabasag matun-an diha sa libros Pinadayag. Ug usa sa mga kapitulo nining maong libro bahin sa duha ka tawo nga gitawag sa Dios nga mao'y magadala sa mensahe maayong balita sa kaluwasan, niya ng pinakadulom nga panahon nga hitabo sukad nga masinati sa kalibutan. Kay bawo ka, kung muadto ka sa libros Pinadayag, imong mamatikdan diha nga naay mga madulom nga mga dapit, dark places, apan sa matag dulom nga dapit, na itawag untag parenthesis sa kaluoy sa Dios. Kaya bigod nimo, ang Dios dili mo biya sa iyang mga katawhan nga way saksi. Di man gyud kumutuo nga biyaan sa Dios kining atong kaliwatan, our generation nga way saksi. Sayod ka nga naay daghang mga katawan sa Dios nga nagasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, ingon man sa pulong sa Dios, pinagi sa telebisyon, sa radyo, sa YouTube, ug uban pa. Ug ang Dios nagapadayon sa pagpadangak ngadto sa iyang mga katawan, nagaawhag kanila sa pagduol kaniya ug paghinulsol ug sa pagdawat sa tambal alang sa sakit sa sala, sin, sickness, ug espirituhanong balatian. Abi nimo, sa higayon nga muna-una kung ining duha ka saksi, mudayon kung kaamgo kung unsa gyud ay pagka-ebanghilista, ang pagka-magsasangyaw. Ang ilang kaisog, ang ilang kalig-on, ang ilang dili pagbaton og kauwaw, ang ilang pagkamalahutayon, ang ilang gahom, ang ilang kadasig, ang ilang mainitong pagtagad, boiling hot attitude, nagaampo ko sa Ginoo nga iya unta kong tabangan nga mahimong usa ka saksi nga sama niya na. Ug nga tabangan usab ka nga mamahimong usa ka saksi nga sama niya na. Kaya usagod ka saksi, sumala sa ato ng nasayran, usa siya kay yano nga tao, kinsa mo pahibaw sa ubang tao,
kung unsa ilang nakita, unsa ilang naibawan, ug unsa may tinuod. Kay aron ka masayod, mao kini ang panahon samtang nagaandam kita nining higayuna alang sa hitabo sa umaabot nga panahon nga diin kitang mga katawan sa Dios kinahanglan nga magmainiton kita ingon nga nagadilaab dala ang may balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. By this time, kinahanglan nga maayo na sag-o o ning tuhop na gyud kanato ang bahin sa may balita sa kaluwasan. Kanusa, asang dapita, ug unsa ta sa unsaon tas pagpahayag nini pinagi sa enabling power sa Dios Espiritu Santo. Hugot kita nagatuo nga mobalik si Ginoong Hesukristo. Ug sa iyang pagbalik, ang Biblia nagasulti og kinsa katong wala mo tuo kaniya moatubang sa great white throne judgment. Ug kini sila pagahukman pinasikan sa usa lamang kabutang. Nahisulat bang ilang ngalan sa Lamb's Book of Life? Ang basahon sa kinabuhi? Kay kung dili ang ilangan makitaan nga naisulat sa Lamb's Book of Life, dili sila makasuod sa langit. Pangutana, unsa may buhaton sa tao nga iyang ngalan mahisulat diha sa basahon sa kinabuhi nga iya sa karnero? Tubag, pinaagi sa ilang pagtuo kang Ginoong Hesukristo aron sila mamaluwas. Imo na ba kanang gibuhat? Imo bang gituhuan si Kristo lamang? Paminaw. Ang kaluwasan higala mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao kana ang kaluwasan. Unsay gisulti sa mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Diya sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Mateo 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ephesians 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Magampo ta. The Scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there today with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire.
becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Father, we're indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.